wasto. Diin anaang maghiguban ang katungod kita. Mga gambalay ikatilingban, kaayuhan sa tanan. Maong kini ang among handuhawan, nga ang tanan unta mabuhi sa gugma pagpakigubad. Mao'y gabayan sa kalampuan, o gabayan sa katilingban, aron tanan mo bulig sa pagpatunay sa kasaysayan, kagawasan sa tanan. Karon magsimba kita sa Dios, ang matuon nga katawhan. Kauswagan nga mahinangkon sa mga kalainan. Maong kini ang kita damgo, ang kagawasan sa tanan. Uban niini ang kinainan, kausahan sa tanan. Karon magsimba kita sa Dios, ang matuon nga katawhan. Kauswagan nga mahinangkon sa mga kalainan. Maong kini ang kita damgo, ang kagawasan sa tanan. Uban niini ang kinainan, kausahan sa tanan. Maong kini ang kinadamgo, ang kagawasan sa tanan. Uban niini ang kinainan,